Agak man eh. Ang mga katupay, oy. Diya na pug ko karon, oy. Diya na pod, oy. Nga man daghanon man nimo di wanas cross. Diya day ko ron sa sementeryo mga katupay, oy. Kay managkot lagi kuno og kandila ba kanang moturok bitaw kandila mga katupay. Dagan mi diri ba, dagan kayo mi karon diri. Oy, angani, oy. Naa oh. Anga oy, oh kandila oy. Anga oy managkot lagi kuno, oy. Angani, oy. Unya ra na, oy. Dagan mi karon diri, oh. Dahil siya, oy, kay mudagkot sa akong kandila, oy. Unsa o maning di aman ko'y gigunitan ba? Angani. Yara, o, dagkot may kandila, mga katupay, oy. Lolo ni Mae. Kaya kinanay kuan ni dito. Ipagsama na lang silang dalawa dahil doon. Tatay. Tatay dito. Asa ito mo sa palapit. Hinay-hinay, oy, kabasig mga paso unya mo ba? Angana, oy. Basi mga ipit unya ba? Asa ra mag ako, be? Kiri de, kinsa maridi, oh. Bitagay ko kandila kuno, be, kay mo. Toy, ibigay mo to yan, toy. Ayun, nandoon na. Asa man ako ni ibutang, be? Daguti man. Amo na dagut kay na akong Kaya tulo na rin dire. doon na. Dagut mo yan doon. Saan to kaniyaya de? Dara. O dire usa. Dara o, kanganay. Tagay kong usa. Kamu na dagut diya. Asa tungod sa lapida. Natumba mo. Basta ka Ang mga katupay, oy, human akong dagkot, oy. ipo na mading piling kasi nanay ko. Kuha ko. Dahil ano alam ko. Sa kadaghanan ng ina. Oo. Mao diyan diri mga katupay ang minteryo sa San Isidro mga katupay, oy. Na, oh. Di ana pug kuron sa sementeryo, oy, ay anga ani, oy. Di ana pug ko karon na destino sa sementeryo ba anga, oy. Naipit si katupay, anga, oy. Priting pagkaipita, oy. Di ana pug ko katupay sa Cruz Dako, oy. Kay mao man gyud ni tradisyos mga Katoliko ba anga ni oy. Managkot na po ko kandila diri oy anga oy. Siya sila oh. Imudagkot na agmananap be. Kasi ablay. Asa man dos taas? Libo na. Ana oh. Oh man ako mudagkot mga katupay oy. Ikaw te. Dagkot to. Mudagkot na oy. Sira yung isa kay Lingon. Kaya maparik man sa kuan. Na ang mga katupay oh, mo ni minteryo sa San Isidro oy.
Daghan na po kayo bang mga nakahimlay na diri ba? Ang ani oy. Oh, tawa-tawa na. Pero napay mga bakante mga katupay oh. Magdata. Ano ba? Tawa-tawa. Unya na human na kalihukan. Nahuman na kalihukan ba? Ang ani oy. Ang mga katupay oy human na gyud ang kalihukan ba? Human na mo panagkot mga katupay, manguli na ang mga mananap. Di o magpausok mi ba? Di o. Magpaaso sa mi karon mga katupay oy. Nga nagtakuan. Konti lang. Kaya nagpatay. Ako ng buhit. Kay mao man gyud ni tradisyon sa mga Katoliko mga katupay. Nga oy. O halatabok na oy. Ang ani oy. Nagpaaso na sila mga katupay oy. O murag daghan jud siguro bag mga lamok ba? Lamok oy ang ani. Pilin, mga kagaw. Ibili nag mga mananap oy. Ang ani oy. May na mahambili na mga mananap. Ang ani oy. Mutabok na po dag mananap mga katupay oy. Ang oy. Di mo lukso ta rin kayo o kayo oy agay ang init. Magpausok na ko mga katupay oy nya ikaw man muuli nagmananap ang ani oy. Di mo lukso nagmananap mga katupay bi. Ya. Kina mga katupay oy. Nya mo to mga katupay muuli na mi oy ang ani oy. Bye bye mga katupay.